kataligsik. Ya. Aka gini. Kusog ra ba? Klaro kay kataligsik oh. Mustang ba ang agit. Ito mo kawashing kataligsik man. Musa naman eh. Kusog na ra ba? Muuwan yan eh. Shall we begin? Team Pakals TV! Let's begin now. Okay mga kapakals, atong liguon ni si Benjamin Crudo kay Nay patin yung gawa. Traffic, go. Yung arit dress car wash nata sa Crossroads Banilad. Yung pahugasan siya kay natay lakaw. Mata makaabot ta. Nang attendant ikatulo daw ko nang ikaduhan isod na. So ako lang siguro isunod ani basin. Papad pa sa hundan wapo. Iko na ko. Rakals ato ning pagliguon si Benjamin Crudo. Ay saksisamo ko eh. Tawa ko eh. Kuha sa Range Rover eh. Range Rover. Na Forester. Na Fortuner. Nice. Kana tanan, di na to Wala siya pinaka the best. It's a Kia Sophia 2002 model. Acquired na to last September during pandemic 2020. Second hand of course. So far so good. Balik niya sa biyahe sa Argao, very condition. Wala buyag, wala na siya pulisyo. Color gray din siya guys. Ang kuha nga niya, bagong pintal. Soon. Tekken man. Tani, Range Rover. Pero di na ito, Apit na sa mga kapakals. Dahil yung kuha na siya dali, waswasan siya. So, anytime soon, balong mo dyan dito sa Pikas, Pagbatungan, Paugon, Nakagkatara. Okay, baik lagi. Trapo time. Kataligsik pero init kistanan. Piting inita. Ay, basa na akong cellphone. Kita ka na? Basta motor yung manang giwasingan niya. Ay. Uwan na sa tani. Uwan na. Taka na sa buwan. Building. Piting inita. Wah, kay gawashing man. Okay mga kapakals. Manatag pawashing. Pero tanawa ninyo na taligsik. Init kistanan pero taligsik. Kina mo pawashing. Kano na siya? Di ko sabot nga na. Kada magpawashing ka. Sige init kayo. Kuha na yapon. Kaya nagpawashing man ka sa kanan. Pakita gede. Okay mga kapakals. Uli na sa Benjamin Crudo. Limpyo na siya. Kapag nagidanga. Nakapait ani ron kay. Bisag bago siyang washing. Mabasa na siya sa ulan. Kita. Alay. Okay, balik sa balay. Okay, maligo ta. Lakaw ta. Thank you for watching our video. Okay, don't forget to follow our Facebook page. Team Pakals TV! Feel free to like, share, and our YouTube channel. Don't forget to subscribe. Click the bell button for more videos. Thank you. Bye.